Nak, minta sebata pa ka. Tuluan ta ka dapat muakwak. Minta bis-bis pa ka, buang ka. Bati kaya ako rin magsolo, ako rin usa. Nak, tuluan ta ka dapat plasta sa pako, para makulupal di ka. Ana. Terus nga gamay, pati yan, anoy. Masangit ka sa kahoy, ana. Ana, kapag din, ana. Harap pasanay ka. Kaya, pas-pasa yun, pas-pasa. Mura na kang buang-buang ka. Nak, tuluan ta ka. Usoon pagplastar sa paglupad. Ana, step 1. Step 2. Ana, tarong yung sako. Karang kusog ng lupad mo. Tarong nga, apa. Ana ba, ana. Tuluan ta ka usoon tingog sa wakwak. Ana na ko. Kwak. Ikaw na ba? Kusga! Usap na tinguga. Ana, napay kadua. Buang ka. Kuk dili kuk. Kok. Naging kuk mangyon. Okay na. Tuluan ta ka unsa tingog sa iring nga. Ana nako. Nyaw. Ikaw na ba? Iring. Buang ka. Iring nang mo ha. Tingog ba? Tingog dili. Iring. Buang ka. Nyaw. Ana, mangwakwak na ta. Aku lagi cari mama muda buat kasih uang sejuta. Ibanan ako ng baklay na. Wakwak ka. Ito kedua tak kau wakwak. Bakit ka rin ko wakwak ka? Naya po kaya ito pangawak-wak mo eh. Sunod kusga. Sunod na itong pangawak-wak ha. Kusga, hinay kayo. Ay motor ni Adi ha. Wakwak ka. Aron makapasar kita. Aron nga pangawak-wak ha. Aron makapasar na ka. Hindi ba mahadlok? Unsa day ka? Wakwak ka! Ngano wala makipago? Pis-pis pa man! Tanahan, hinahadlok ka! Tanahan, hibato! Unsa ko ka? Wakwak sa ko! Wakwak day ka? Wakwak mo? Agra! Wakwak day ka?